Tagak ka na. Ay, natagak na bato, sir. Bato. Bato. Bato na bato. Bato na mo bato skid ni sir. Mga tagak ka. Sir. Morning mong hambing, sir. Asus. Mayo na naman. Sir, ako'y pinakabagiitang mananambal diri sir. Daghan kayong mga nagpatambal na ko diri sir nga nangakuha gid ilang mga bato-bato. Makita ka to, sir. Bato no? Bato. Bato ka na, sir. Ana na mga bato, sir. Makuha gini siya. Ana, sir. Wala, sir. Upat kubok bato, sir. Ito siya dita mga og kwarta diri. Ang ato donation na. Bisag pili mong donation, sir, pwede ra ka mohog dito sa atong altar og mga isa 5,000, 4,000, 10,000 kasagaran gid diri, sir, mga 5,000 pataas gyud ang akong pambayad diri kay mga ni atong kwan. Sige, okay na pagili sir, pagili sir. Dali. Mo na sir, mo na sa bato sir, tinuod gyud nga bato sir ang muna tagak sir. Tinuod gyud nga bato sir. Kita gyud mo sir. Mo ni mong hambing sir. Balik kay po sir og sa imong mga kwan ha. Balik. Sige man naman dali araw. Ay dali kay kuha na imong mga kwan. Problema. Tagak ka na. Ay, natagak na bato sir. Bato. Bato. Bato na bato. Bato na mo bato skid ni sir. Mga tagak ka. Sir. Morning mong hambing, sir. Asus. Mayo na naman. Sir, ako'y pinakabagiitang mananambal diri sir. Daghan kayong mga nagpatambal na ko diri sir nga nangakuha gid ilang mga bato-bato. Makita ka to, sir. Bato no? Bato. Bato ka na, sir. Ana na mga bato, sir. Makuha gini siya. Ana, sir. Wala, sir. Upat kubok bato, sir. Ito siya dita mga og kwarta diri. Ang ato donation na. Bisag pili mong donation, sir, pwede ra ka mohog dito sa atong altar og mga isa 5,000, 4,000, 10,000 kasagaran gid diri, sir, mga 5,000 pataas gyud ang akong pambayad diri kay mga ni atong kwan. Sige, okay na pagili sir. Dali. Mo na sir, mo na sa bato sir, tinuod gyud nga bato sir ang muna tagak sir. Tinuod gyud nga bato sir. Kita gyud mo sir. Mo ni mong hambing sir. Balik kay po sir og sa imong mga kwan ha. Balik. Sige man naman dali araw. Ay dali kay kuha na imong mga kwan. Problema. Tagak ka na. Ay, natagak na bato sir. Bato. Bato. Bato na bato. Bato na mo bato skid ni sir. Mga tagak ka. Sir. Morning mong hambing, sir. Asus. Mayo na naman. Sir, ako'y pinakabagiitang mananambal diri sir. Daghan kayong mga nagpatambal na ko diri sir nga nangakuha gid ilang mga bato-bato. Makita ka to, sir. Bato no? Bato. Bato ka na, sir. Ana na mga bato sir. Makuha gini siya. Ana, sir. Wala, sir. Upat kubok bato, sir. Ito siya dita mga og kwarta diri. Ang ato donation na. Bisag pili mong donation, sir, pwede ra ka mohog dito sa atong altar og mga isa 5,000, 4,000, 10,000 kasagaran gid diri, sir, mga 5,000 pataas gyud ang akong pambayad diri kay mga ni atong kwan. Sige, okay na pagili sir. Dali. Mo na sir, mo na sa bato sir, tinuod gyud nga bato sir ang muna tagak sir. Tinuod gyud nga bato sir. Kita gyud mo sir. Mo ni mong hambing sir. Balik kay po sir og sa imong mga kwan ha. Balik. Sige man naman dali araw. Ay dali kay kuha na imong mga kwan. Problema.